Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, ilakip ta sa atong mga intentions paghalad karon sa atong mga pagampo ang atong mga kaigsuonan nga dunay mga balatian nga makakaplag sila sa kaayuhan sa ilang sakit sa lawas o sa kalag. Manusab ang mga nagbiyahe nga hatagan og maayong panahon aron makaabot sila sa ilang padulngan nga hawa sa mga kakulian. Busa mangayo kita sa Ginoo sa iyang kaluoy pasaylo aron maandam kita karon pagsalmot niining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan og kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyangot sa huna-huna sa pulong sa buhat og sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, tatanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo ako giampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan hunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, mandui ang among mga buhat aron makapahimuot kanimo o himua nga magdaghan ang mga maayong buhat diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Ug giingnan nila si Hari David. Gipanalanginan sa Ginoo ang banay ni Obed-Edom ug ang tanan nga iyaha tungod sa sudlanan sa kasabutan sa Dios. Busa miadto si David ug gikuha niya ang sudlanan sa kasabutan sa Dios gikan sa balay ni Obed-Edom ug gidalan kini ngadto sa iyang syudad ug sila malipayon kaayo. Sa dihang nakalakaw nag-unom ka lakang ang nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Gihalad ni David ang usa ka turo ug usa ka nating baka nga tambok. Ug misayaw si David taman sa ginhawa at ubangan sa Ginoo. Nagtapis si David ug panapton nga lino. Busa gidala ni David ug sa mga Israelita ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, inubanan sa mga singgit ug tingog sa trumpeta. Gidala nila ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo sulod sa tulda nga gibuhat ni David alang gayud niini. Gihalad ni David ang mga halad sinunog ug mga halad sa pakigdai at ubangan sa Ginoo.
Ug sa pagkahuman ni David ug halad sa mga halad nga gisunog ug sa mga halad sa pakigdait, gipanalanginan niya ang mga tao sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan. Ug gihatagan niya pan, karni ug turta nga may pasas ang tanang Israelita. Unya na mauli sa ila ang tanang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Alsaha o mga ganghaan ang inyong marko. Pataas kamo mga karaang pultahan. Aron musulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Kinsa kining hari sa himaya, ang Ginoo makusganon ug gamhanan. Ang Ginoo gamhanan sa gubat. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Alsaha o mga ganghaan ang inyong marko. Pataas kamo mga karaang pultahan. Aron musulod ang hari sa himaya. Kinsa kining hari sa himaya, mao siya ang Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Awit ang Ginoong Jesus, awit sa bukag pagdaig. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Miabot ang inahan og ang mga igsuong lalaki ni Jesus. Dito sila sa gawas sa balay og nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Usa ka pundok sa mga tao naglingkod libot kang Jesus og miingon sila kaniya. Ang imong inahan og mga igsuon atua sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan og mga igsuon? Unya mitan-aw si Jesus sa mga tawo nga nag-alirong kaniya og miingon, ania ang akong inahan og mga igsuon, kay ang nagtuman sa bisan unsa
nga gisugo sa Dios kaniya, maoy akong mga igsuon o akong inahan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kinsa ba ang akong inahan o mga igsuon? Nangutana si Jesus sa katawhan nga nagtalirong kaniya. Ang ato manggod nga pagkwenta sa kalibutan nga mahimo tang related to one another is through bloodline. Mana nga ang mga Pinoy naate ka ng subay-subay ba? Subay-subay, labi na kung maghimo ka og family tree. Asa dapit, asa ka na connected, asa ta dapit na himong parente, kang kinsa ka, mother side, father side, anak ka sa uncle, auntie, anak. Hangtod nga mo modako ang atong pamilya. Mao na ang atong kasagaran nga basihan, ang bloodline nato. Apan kung ang bloodline ang atong basihan, mahimo nga limitado nga kita magkabulag-bulag kay naaman mausab ang apelyido o napagkahuman na anak po makawala, dili na kita makasubay. Apan sa Ginoo, dili bloodline ang basihanan, kundili ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. So, dinhi sa atong gospel karon, dili buot ipasabot ni Jesus nga iyang gi-minimize ang relationship niya ngadto kang Mama Mary o sa mga kaparintihan, bloodline relatives. Kundili buot niya ipasabot kanato nga ang pagkahimong sakop sa pamilya niya dili limitado sa bloodline, kundili ang qualification para mabilong ta sa iyang family, Jesus family, is doing what? Doing the will of God. Mingon siya nga si bisan kinsa nga nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya, maoy akong mga igsuon o akong inahan. So ang iyang family is not limited to bloodline, but ang iyang pamilya naglakip ni adtong mga tao nga of course unang level maminaw sa iyang pulong o ang taas-taas nga level human sa pagpaminaw mao ang pagtuman sa gisugo sa Dios kaniya. Kung ingon niini tanan ta mo qualify nga mamahimong sakop sa pamilya sa Dios. Mao man nga ang simbahan is a family not by blood but by hearing, listening to the word of the Lord, and by doing what God wants us to do. So mao ni nga ang simbahan bisan di ta blood related, magtawgan na ita og magilhanay nga managsuon. So kung mao ni diha kang Kristo nabilong ta sa iyang pamilya o kay nabilong ta sa iyang pamilya, ang matag usa magilhanay nga managsuon diha sa Ginoo. Wanang maingon ta brad, sis, sister and brother and mother and father in the Lord. So kung ingon niini, bisan dili kita blood related, but through and in the name of the Lord, we become one family. Kung ingon niini, ang sugo sa Ginoo nato as one family is love God above all and love your neighbor as you love yourself. So, unsa importante, how do we belong to the family of Jesus? Ang tanan nga nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya, maoy akong mga igsuon o akong inahan. So mao nga maningkamot kita nga sa matag adlaw atong hinumduman nga ang matag tawo nga atong makita, masugat nato sa kalsada, kauban nato sa opisina, kliyente nato, kauban nato sa balay. These are all our brothers and sisters in the Lord. And because we belong to the family of God, ang sige kinahanglan, doing what God wants us to do. So kinahanglan nga
makasayod ta kung sa gisugo sa Ginoo. Ang iyang pinakasugo is to love. To love God and to love our brothers and sisters. Kung sa may hulagway aning gugma, maingon si Saint Paul sa iyang letter to the Romans in chapter 13. Maingon siya nga, love does no harm to others. So mao na nga maningkamot ta nga bisan kita na ay panagbangi, bisan kita usahay di ta makauyon sa atong mga opinion, but respect must be there. Nga dili mubuhat og dautan ngadto sa atong isika ingon kay love does no harm to others. So mao nga kung ang tanan magtimaan lang yun, no? Magtimaan lang yun yung tanan nga we belong to the family of Jesus, then fake news should be stopped, attacking political opponents should be stopped, corruption should be stopped. Nga naman, it is doing harm to our brothers and sisters in the family of God. Kanang putting down others, shaming others should be stopped. Nga naman, kay we belong to the same family of God. Unya ang sugo sa Ginoo kay ang nagtuman sa gisugo sa Dios. Unsa may gisugo sa Ginoo pag dinautay ta? Wa man ta magisugo sa Ginoo nga magnilibakay ta, nga kita mangawat ta sa uban, nga kita manglimbong ta sa uban. Ang gisugo sa Ginoo higugma. Unya ang gugma does no harm to others. So mana everyday ang atong mga huna-huna atong iplastar, ang atong kasing-kasing atong iplastar nga pangayon gyud nato sa Ginoo nga Lord, today prepare my heart to see my brothers and sisters, to see you in them. If we cannot see the Lord in them, we can see only that person. And because we are also human, sometimes we are willing to hurt others. But if we see Jesus in them, may ka nga, Lord, sorry kay gusto ro ba nako na siya pasakitan karon, pero I see you, Lord, in him or in her. Pagkanindot nga, we see Jesus in the person of others. Manindog kitang talan, og ato ipadangat ang atong mga pangaliya. Ang kang Jesus nga mensahe sa kaluwasan o ang iya mismong kinabuhi mo'y atong mga giya sa pagpangita sa kabubuton sa Dios. Magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan nga masunod o mapuy-an nato ang iyang mensahe. Og maingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga mapuy-an sa simbahan ang diwa sa ebanghelyo ug sa kanunay pangitaon niya ang kabubuton sa Dios. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga mapaladman nato ang atong pagtuo pinaagi sa pag-alagad sa mga kabus, sa mga sa kadunay kalibingan ug sa mga walay kahimuan. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga mamahimo kitang matuod nga sakop sa banay sa Dios pinaagi sa atong makanunayong pagpahiuyon sa kabubuton sa langitnong Amahan. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga atong buhion ang pulong sa Dios sulod kanato pinaagi sa pagpuyo ni ining matag adlaw. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teopilo kamumot og Dios Balipari mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makakaplag na sa kahayag nga walay pagkapalong ug makapahulayang dayon. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Ginoo, himua kaming angayan nga mahisakop sa imong banay, pinaagi sa among pagpuyo
sa pagtuo nga gipadayag diha sa among mga maayong binuhatan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawat o Ginoo, kining among mga gasa, tibag sa tugma, sa gupaw sa usay. Kining kanon, kining pino, ginamot sa kamot sa tao. Ang iyong mga grasya, bunga sa akong pangalingan, ihatag ng anamo, ulang imnuhaan. Sa tanan panalangin, sa kadamot panalipin. Ang mahal kong alawas, upililon mong lukod, imuhang kalwasan, kinabuhi sa tanan. Mga igsuon pagampo kamo rin kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang among mga halad nga sa pagsantos kanamo imo untang itugot nga magluwas kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malausab kanin, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug natarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang among tinguha sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo sa imong gugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya, diha saw sa kaawit sa walay huno nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos ang Ginoo, Diyos sa kadaugan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahigtasan. Dayon ang nagaling sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahigtasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanan ka santos, ipadalang ng mga espiritu aron sa pagsantos sining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og paan. Ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinul-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o piingon. Dawata kini o panghinom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwa sa kalibutan na nagtubos ka na. Pinagit sa iyong krus, pagkabanhaw luwag sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahius sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma o ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila og ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton data sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o giha kaniya, gihatag ganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita sa tong langit ng Amahan, sa paagi nga gitudlo sa atong manulubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Kay imo mananghiharian, ang gahug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
Ginoong Heso Kristo nakingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibot sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipakita ta ang panag-igsuunay. Mga igsuon aniya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyong tanan ang Dios nga makagagahom, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasa ulog na ang santos nga misa, lakaw kamo dalha ang gugmaw kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.